Sa ngalan sa Samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manang sa kanimo. Mga hinigugma kong mga igsoon diyan ni Kristo, karong gadiuna, biduyog kita sa tibuok simbahan, sa tibuok kalibutan, sa pagpasidungog sa atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Ninibag-ong tuig atong pangayoon sa Ginoo nga matag usa ka nato makalakaw uban sa atong mahal nga inahan padulong sa kasing-kasing na Hesus. Andamon nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo ning Eucharistia. Maginulsulo na kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan. Himaya sa kaligtasan. Ang iyang katawan karunang maya. Ang Diyos walay tanaw sa luna. Diyos na mahal.
magampo kita. O Diyos, kanunay magmapuslanon taalang kanamo ang mga pangalian ni Maria Birhen ug Inahan, kay imo kaming giatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Jesu-Kristo nga iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluloyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluy-an unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawo. Mahibawan untay ang dalan dinhi sa yuta, ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran. Diha sa katarong imong agako ng mga nasod dinhi sa yuta. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo.
bendisyonanon ta kita sa Dios ug sa tanang kautlaran sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonanon ta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pagabot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, ipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata
nga naghigda sa pasungan. Sa diha ngang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel, mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini, nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero, nga nag-awit og mga pagdayig sa Dios. Tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo ka adlaw, nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, ihinganlan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria, sa wala pa ipanamko ng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabiling magbarog. The Most Reverend Jose Palma, atong pinangga nga Archbishop Emeritus sa Cebu, Monsignor Ray Pinagunda, mga igsuon kong mga kaparian, mga hinigugman namong mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Mahimo ba mo hangyo ko ninyo lingias ang inyong tapad be? Unya ing na dayon lukso ug katulo aron kamo tubo. Mutuo ba pud mo ana? Ini si Father Ado, akong sekretary, mao ni buhing saksi nga kana patuo-tuo ra gyud, di gyud tinuod. Kay miingon siya nako, Bishop, kada tuig, kada bag-ong tuig, mulukso ko kadaghan. Hangtod karon wa gyud siya mutubo. Mga igsoon, nining bag-ong tuig, ang liturhiya naghagit nato sa tulo ka mga mahinungdanong butang. Una, atong sugdan ang bag-ong tuig uban sa panalangin sa Dios. Dili sa kabalaka ug kahadlok. To begin the new year blessed, not burdened. Diya sa unang pagbasa, nadungog nato, gisugo sa Dios si Moises nga ipaabot ang iyang panalangin ngadto sa katawhan. Say to them, the Lord bless you and keep you. The Lord let His face shine upon you. The Lord look upon you kindly and give you peace. Panalangin. Kini ang gusto sa Dios nga ihatag kanato. Dili lang sa unang adlaw sa tuig, kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Apan mga igsoon, nasayod ta nga daghan kanato. Ang buot pangayoon, material nga butang. Kalibutanong bahandi,
o salapi. Tingali mao ni rason ngano nga kanunay ta mabalaka. Tingali mao ni hinungdan nga kanunay ta bugat ang gibati. Sige man tagkaibog. Unya, kung magsige tagkaibog, magsige pud ta og kasina. Unsa may maghatag di ay og kagaan sa atong kinabuhi. Unsa may maghatag natong kalinaw. Si Kristo miingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6, verse 33. Tinguhaa ug una ang gingharian sa Dios ug ang katarong ug ang tanan ihatag kanimo. Mga igsoon, mao ni ang unang hagit nato sa tuig. Dawato nato ang panalangin sa Dios. Unya, sa matag adlaw, mausab ang atong tinguhaon. Sa pagmata nato, sa wala pa ang cellphone, sa dili pa tamo tan-aw sa social media, muhilo muna ta, magampo ug mangayo ug panalangin sa Dios. Moingon ta, Ginoo, salamat sa bag-ong adlaw. Panalangini ako ug ang akong banay. Uban ni kami kanunay aron sa disgrasya malikay. Og aron ang tanan namong pagabuhaton sibo sa imong kabubuton. Mga igsoon, kung panalangin ang muabli sa atong adlaw, maato gyud ang kalinaw. Wa ni magpasabot nga wa na tay problema. Doon na gihapoy problema. Pero ang problema makaya. Tungod kay doon na may Dios nga kauban nato sa pagdala. Ikaduha, magkinabuhi kita sama nga mga anak sa Dios, dili sa mag-ulipon. Let us live as children of God, not as slaves. Gingnan kita ni San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa, dili na kamuulipon, kundili mga anak sa Dios. You are no longer slaves, but sons and daughters of God, heirs of the kingdom of heaven. Mga igsoon, kini ang atong dignidad, o kini ang pinakabililhong butang nga atong nadawat tungod kang Kristo. Apan makasubo ba ya? Nga daghan ka nato nagkinabuhi nga daw mga ulipon. Ulipon sa bahandi, ulipon sa trabaho, ulipon sa politiko, ulipon sa daotang sistema, ulipon sa utang, sa kahadlok, sa kasuko, ug sa kawalay paglaom. When fear controls us, when money dictates our choices, when power replaces conscience, we are no longer living as children of God. Sa pagsugod og bagong tuig, pilion nato nga magpuyo isip mga anak sa Dios. Gawas nun sa pagbuhat og maayo o gawas nun sa paghigugma sa isig katao. Pilion nato ang sakto, dili ang sayon. Pilion nato ang kabubuton sa Ginoo, ang dili ang paglipay sa amigo o kaha sa amo. Pilion nato ang pagpasidungog sa Dios, dili sa kaugalingon. Pilion nato ang paghatag og panahon sa pamilya, dili sa barkada. Pilion nato ang pagtabang, dili ang pagpahimulos. Sa katapusan mga igsoon, atong sundon si Maria diya sa iyang pagpamalandong, pagsalig ug pag-ingon yes sa Ginoo. Ang ebanghelyo nagsaysay nato nga human mahimugso ang bata, si Maria na malandong sa tanang mga nahitabo.
sulod sa iyang kasing-kasing. Mary kept all these things, reflecting on them in her heart. Wala siya mag-rant, wala siya mag-panic, wala siya ma-depressed. Naminaw siya ug misalig sa Dios. Nga igsuon, importante kaayo ni tungod kay sa atong synodal journey sa Archdiocese of Cebu, ang 2026 ang tuig nga atong gigahin sa pagtinguha nga mahimong usa ka simbahan nga maminaw. Karong panahona, daghan kaayo ang nagtingog sa atong katilingban. Saba kaayo ang social media. Murag matagtaw, dunay microphone. Murag magsisibya ang tanan. Lisod ang pagsuta kung kinsa ang nagsulti sa kamatuoran. Ang pangutana, kinsa man ang una natong paminawon? Aron di ta mailad sa fake news o aron di ta mawala sa daotang dalan, maminaw gyud ta og una sa Ginoo. O kini mahitabo lamang kung makamao kitang maghilom ug magampo. God speaks in the silence of our hearts, and we cannot hear His voice if we are always busy and noisy. Ang pagpaminaw mga igsuon usa ka buhat sa gugma. Makapaayo kini sa bugat nga kasing-kasing ug makapalig-on usab sa atong pagsalig. Sama ni Maria, dili unta nato, dili ba nato masabtan dayon ang tanang butang. Apan makasulti gihapon tag yes sa Ginoo tungod sa atong pagsalig kaniya. Nga maoy labing nasayod unsa ang makaayon nato. Human maminaw sa Dios, abi ninyo, maminaw sabta sa usig ka tawo. Unya kung makapaminaw na ta sa Ginoo, sayo na nato mailhan kung kinsa sa mga tao ang nagsulti sa kamatuoran. Dihay inahan nga awday anak nga nangutana sa iyang inahan, nay, unsa may imong New Year's resolution? Ang inahan mitubag sa iyang anak, dong, ang akong New Year's resolution, di na ko magsigig kasuko nimo. Unya ang inahan ng utana sa iyang anak, ikaw dong, unsa may imong New Year's resolution? Ingon ang bata, nay, maluoy man ko nimo, dili na pug ko magsigig pabadlong nimo. Ang igsoon, kining atong pagpaningkamot nga maduol sa Ginoo ug matarong sa atong kinabuhi, kinahanglan nato ang suporta sa usag-usa. Dili baya sayon para sa mga bata nga magbinuotan kon ang ilang ginikanan nagpabadlong. Unya, dili pud sayon sa ginikanan nga magtarong kung ang ilang mga anak kanunay sad nga nagpabadlong. So let us support one another, and with the help of Mama Mary, I'm sure we can get to the heart of her Son, our Lord Jesus. Happy New Year kaninyong tanan. Pakpakan na to ang Diyos. Magdungan kita sa pagpadayag, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa nang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat, usag kinaiya samahan,
Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod ka nato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mi kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ika ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatayo gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, pangayoon nato sa atong Ginoong Hesus nga ibubo niya kanato sa sinugdanan nining tuiga ang kalinaw nga siya ray bugtong makahatag. Ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw gangimantala sa mga anghel, sa dihang ikaw nagpakataw. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw, ug mag-ugmad alang sa ilang tingosbawan. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon maghari ang kalinaw sa among kayutaan. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, si Maria, ang inahan sa Dios ug rayna sa kalinaw, manalipod unta kanamo sa iyang kupo, aron mabatunan namo ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag. Kalinaw diha sa among banay, ug kalinaw sa among katilingban. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan, ug sila nga nahikalimtan, makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa imong gingharian. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus, tabangi kami nga maalamon namong gamiton ang imong mga hatag nining tuiga alang sa pag-alagad sa among kaigsuunan. Pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, himoa kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
nga igsuon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. O Diyos nga maluluyon, ikaw ang hinungdan ug kahingpitan sa tanang kaayuhan, itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw nato sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ang makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Kristo. Umagdaig kami magpasidungog, magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria, among inahan. Kaya nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Kristo. Ug busa, uban sa mga anghel, ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa tanang mga anghel o mga santos, diha sa among pag-ingon. Santos gid ikaw, amahan, ug giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Tanang panahon nagatigom ikaw, mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kini mga gasa, himo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga mao'y nagsugo kanamo pagsaulog ning misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo bidaig, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa mong kaluwasan sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhin nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kahimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga nakanimo. Itugot nga kami nagyalimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalay makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugon si Leo XIV among Papa, si Alberto among Obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Kapangguron padayuna sa imong gingarian ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga diha tagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa imong butang pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtud sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay. Panagdait manaa kaninyo. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, malipayon kami ning alawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kami nagadaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak,
ug sa simbahan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ang Diyos nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, na higugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay usanan dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinaagi kaniya, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Natapos na ang misa dalunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo.